So mo to, para hottest topic na to, Maris Racal ta karon na. Before ta mag-start ana, ang mga screenshot i-delete sa nato ha. I-delete sa nato naman. Delete sa nato, akong gi-review. Ano po si Jennings ba? Jennings kung Pandamay ka ha. Jennings ani ba kana bang kung ato galing kasi mong ka-live-in or partner. Butay sa glak imong phone. Kaya dito man na sila musuksok pagkamulok kag tulog no. So dito man na sa puntanan. Natulog man. Nakita tanan. Lawsi ka. Pero kabalo ka katog yung pagbasa nako tong I'll just touch myself na lang. My God, akong mind. My God, akong mind. Grabe kayo. Alright. Hi guys. Welcome back to the podcast. Tapos pasensya na may social kayo itong guan garon itong venue. Lagi. Kamulay istorya kay di kay kumakay. Unsay pangalan sa cafe? Mason Alessa Cafe. Mason Alessa. Unsa history daw? Iinat na gud yung Unsa daw history aning pangalan nila? Kuan ang pasabot sa Mason kay house. House. Tapos ang Alessa kay name sa Dili ba mansion? Dili Mason. Mansion. From the root word. Salitang uga. Namoy na learn karon nang gikan sa ako. Salitang uga. Correct. Alright, nami karon din sa Mason Alessa. Na sila din sa may JR Borja Corrales. And thank you very much for accommodating us. Bayad ni. Dili mi ng mga XTLX deal. Bayad mi ha, among karon. Excuse me. Bayad mi. So nag-order nami initially. Sorry, I'm so hungry. Gikan mo ko nag-gym. Tapos kanang kapoy kay ang gym ba. Tapos ayaw na nakulbaan. Biya kuwawa ko ni mo gi-reply. Nag-drama, pero maulaw ta nga mga gipang high blood. Maulaw ta. Mag-exercise na ta, day. Dapat kuha ta, walking, kaya di ta ka-afford sa ilang gym, day. So dapat kung ga-gym na kapinaanan, dapat. Correct. So ang atong podcast karon. Johnny Bravo. Happy. Kaban si Master Poppy. Si Sawadika. Sampay na. Attorney Drew, nasa likod si Juanito, ang atong cameraman. And welcome to the podcast. And pasensya na kung medyo na-delay sa mga posting, labi na lately kay December na. So daghang kay tayo mga racket o mga ginabuhat karon mga higala, pang tarpaulin. Grabe atong pagbisita sa mga. So it's either kitay host, guest host, or kuan na ta ka ng guest performer, or sa baka ng singit lang. Pangampanya yun. Grabe nga paningkamot, may galang pangampanya. Paningkamot, paningtiil. Kay kung, for example, daghan mo diya, mga grupo sa mga security guard, willing ra sa kunyo imbitaron. So, pag ingani, or first time ata ni Kuan, Master Poppy nga, ingani, nasa tong opisina. So, basta ingani December, na-invitation, we're glad nga tana ma-invite ka na mo konsihal, tana makaadto ka sa mga Christmas party, idol kay ka na mo konsihal. Baliha gina, baliha. Baliho ni mga invitation. Pag balian na, would like to solicit Christmas diya lang. Dito tanang kayabag. Nang keyword dito. Sa mga kasagara, sa mga katauhan, ganahan mangyud ka ng everyday is December kay grabe ang mga exchange gift, Christmas party, kaon, no kanang everybody is happy, no? Pero katong na politician ako, murag medyo na changes gamay. Changes gamay nga. Tama pa ba ni nga na December? Kaysa una mo yun man ko nga, kung pwede palang Christmas every month. Pero na politician na ko nga murag dili once a year agad ay. Mabankrupt time lapse. Murag mo siguro ni hinundan nga na maka-graft and corruption dito kay murag na nagi panginahanglan na gyud. Di ba? But I want to be honest ha.
kanang bisang mag-solicit og lechon. My God, pilang lechon? 8,000. 8,000. Gamay, lechon pa gila. Ang 8,000, lechon. Di praso na mga 5 years ago, ang mga 5,000, 8,000, murag dako Dako gina. na. Lovely na. Karon kay 40 bawal kilos mangyapon na. ang I don't know lang og ginegosyo ba ni bawal gyapon ang pork from other areas mosulod. So katong mga products ng mga longganisa, ham nga outside dili kasulod sa Cagayan de Oro. So karon nara pod diri with Inra. Tapila ra poy kuan supply. So mo na nga kung maglechon ka magsolicit, swerte mo kung mosugot. Ako gustong ko willing kay ko. Yeah. Para ang akong bulsa mo dili. I want to be dili ni ingon nga so sa Bernie. I just want to be honest. Kasagara pag yun sa hosting nato karon. Tapos for example, mataghuman og host, mamili better tos baga nga mga papel. Kinsa toy nag-solicit og tambal, mga kuan ni nanay, ana tana dili pa ulahi ang tanan kay kasi tawag na to nay ang tambal day. Iyan ning mama si. Nakabot ang imong tambal. Uy, pila gihaton ni Bernie. Pila gihaton ni Bernie. Ila man ang obligasyon. Mao lang. Ta ang style pag moadto dito una na kadaan. Okay. Konsehal. Grabe kay si konsehal dito sa Pikas. 1.5 bra. Si konsehal Master Grabe. 1.5 bra. So ikaw karon na pressure my God 150 na ning ako. So yabang pasabot ako ni Unsa ka nga libak ang akong madawatan. Kung gilibak ang 1.5, unsa na lang ka amo ang 150 ra. Pamasahe na tao. Anyway guys, natay waiter giha-hire. Juanito. Okay, Juanito. Okay. Ay, kasarap. Ano yan? Sarap lagi na. Tuna pesto. Yes. Dili ta mamalikas diri, attorney. Tuna creamy next. Dili ta mamalikas diri. Sa tuna peste. Pesto po ka. Pesto ko kay kang dako. Pesto kay ka. Creamy tuna. Creamy tuna di ay. Kani ako is the Korean ramyun. Tama, no? Yes. Korean ramen. Asa ka nga country nagsugod ng Korean ramyun, no? Nadapit sa ko. Ay, nag-martial law ba ron? Correct. Okay. Nay mga nabakasyon nga nasapnan sa martial law. Dabi. Grabe na kanilang kuan sa Busan. And I'm here in Busan. Nagbakasyon pero nang martial law. Di siya kahawa mga igala. Good luck. Trip to Busan. So mo to, para hottest topic na to, Maris Racal ta karon. Before ta mag-start ana, ang mga screenshot i-delete sa nato ha. I-delete sa nato ng mga Bilis na to, akong gi-review. Kabalo ba ka? For example, nakay gicharcharan og chat katong mga 2007. Taborag nawala na nalimtan. Kabalo ba ka nga kung mo PM na siya kausa? Makalit. Ma-remind na sa uy, naman din mi conversation. Wala, gidelete na ako ang 5. Gidelete na ako tanan mga gala. Gidelete na ako ang tanan. 5 Ay, pag gito. Dili kabalo mo ang kani po si Jennings ba? Jennings kung Pandamay ka ha. Jennings ani ba kana bang kung ato galing kasi mong ka-live-in or partner. Butay sa glak imong phone. So, dito man na sila musuksok pagkamulok kag tulog no. So dito man na sa puntanan. Natulog man. Nakita tanan. Lawsi ka. Lousy. Tuo mo ani. Lousy. Tuo mo anis mga advice ani ha. Palit mo sa among libro ha. Volume 5 na sila. Volume 5. Yan na Diba? Volume 5 Sapon Chronicles. Ikaw ba na ba kay Con? Security card sa mong phone. So anytime pwede ra siya mo open imong message. Wala pod may nagkuan o Pwede ra? Wala tandog ay? Di Kaya ko kung matulog ka, kaya anytime na pwede niya may bawan man na kay pag magkuan ka sa imong phone, pag nakaana na gani, naka-upside down gani, naginay something. So magduda na ka. Day na. Pero kung giana na magduda gyapon ka. Ano? Basin gi-silent tong buwan dito. Do not notify. From the experience. Di lang ko matumang sa mo. Si Paulo, na ba siya? Na ba siya yung password? Wala talaga ba? Maka-overthink kayo. Pag maana gani na. Ay. Maudi. Sorry, Pao. Tapos mga estudyante, mga bata pa ba? Lagay. Tapos mga Mangutana ra man. Sir, ano ba? Mag-clarify lang ba kung unsa gito? Sir, salamat gyud kasi mong extra effort. Ayaw ka bala, kumusta man imong misis, sir? Kumusta man sa asawa? Para murag walay bias ba? Kumusta imong asawa, sir? Ay ka bala ka, sir, I'll just touch myself.
Overthink. Matingala ka nga na conversation. Yeah, see you later, ana. Wala man tayo malis, ana. Pero ang next nga text kay, that was so hot. Pabili mag-overthink. Nadaot ang aircon. Ana man ang classroom man. Tama. Kanulo man ang klase, nadaot ang aircon. That was so hot. So mo, ayaw kayo mo pag-overthinking kayo mga gala. Tanawa. Wala ba siya nag-overthink? Tanawa ka ron. Di pa ka mag-overthink sa Did You Miss My Body? Ano mo ng chika mo? Bay, pero kabalo, kakatog yung pagbasa na ko tong I'll just touch myself na lang. My God, akong mind. My God, akong mind. Grabe kayong... Akong gidivert. The intrusive thoughts. Akong gidivert. Gajim ba ako? Gajim. Akong emphasize. Gajim ko. Pagtarong na kilay Pagtanaw ay sa ako, kilid. nilabay nga. Nag-gym food nga si... My God, oh my... Ayaw. Di ko gusto magunahon. Hindi ko mag-gusto mo. Kung scratch pa lang to, may kung basig kagid, ano na lang. I'll just scratch myself. Basig katol or ano. Touch myself. Pero kapalo ka, okay naman siya. At least love my... You're so lambing. Pag mag-lotion, manggug ka. Ang You're di ka so mag-touch sa lambing imong daw. self. Ay, tama. Mag-lotion ko. Tama. Mga malicious. Yun yung mga utok. I just remember those era gyud para dugay na kay ba. Ana. Ito nga mga time kada bitong magmumata ka, ang first nimo pangitaon ang cellphone dayon. Correct. Mo na yung mga guilty nga mga tao. Kanang You pagmata miss pa lang. those era? Era. You miss that? Ano lang Sorry. Sa apelido ni Era. Kanang pagmata bitaw na mailan nimo nga guilty ka nga bana nga na yung mga buhato kay pagmata cellphone jud una pangitaon. Hala. Asa kong cellphone ana. Paglingi-lingi wala tapos ang asawa mo yung naghawid sa cellphone. Karon. Nagtanaw sa imuha, kanang murag walay smile, wala ana lang. Sama. Unsa ni? Wa pa gani. Ang heartbeat, Unsa na text na ni Pope ano? unsa ni? Tapos ikaw murag mawala ang signal. Mawala ang signal. Nag-stutter. Murag microphone nga nawala ang wire murag may problema. Unsa ni? Unsa ni nga application ba ganahan ko ani nga oh my god application di ay dali ra man pag-download lami bini siyang application kay magamit gid siya. Unsa ni nga application nga pag open nimo message man lagi ni. Abi ko games. Balik na po. Sa mga naminaw karon Uy, labi nagkatong niabot na sa punto nga ni bright na ang Lucky. Niabot sa Shopee ang kuan. Ang chat. Kabalo ka na? ulo ko bulan. Niabot sa Shopee. mauba. Dito na sa Shopee siguro kuan. Murag sige. Sa Shopee na ang chat. And then nasa ML. Seller and buyer Napod sa na. ML, di ba? Hala, Di ba oy. mag-chat man ng mga dula-dula kung Correct. sa ilang message. Dito gyapon na sa phone sa uban. Dito sa lahi na gid. Nag-evolve. Lahi mo to sa una tong sa Android. Gitagaan mo sila og idea ha. Lahi mo to sa una sa Android kay lahi siya nga app. Pero pag-click nimo mga messages. Wala mo kabala na? Sana siya. Oh, so na-uninstall na kay nalaparuhan namang. Merisi. Ala dito dito. Merisi. Aw. Ano naman? Diri natapos ang atong podcast. Thank you. Salamat. Mga Merry Christmas, mga na ta. But seriously, kabalo ka, di ta gusto kung part lang ba ni sa ilahang promotion kay nay bagong Lagi. teleserye. Unsa ito ilang bago karon? Na si Pero para Daniel ba? kalabang burag ang para lang sa to ba kaning cheating ba kay murag nahitabo na nga murag nang itang nahimong part na pod sa entertainment no. Actually. Tapos ang cheating dayon mo lagi ni diya tong kalagutan Erp. Ang mga lalaki murag gwapo kaayo ang feeling. Ngano ingana ang Manya, stereotype no. Ang babae medyo Mabasura. danungisan. Oh, dignidad. nahugawan. Correct. Pero ngano lalaki ano bang Daniel Padilla di ba naklaro na pero ngano man nga murag ang pogi niya murag nganong mas na feel pa nato nga Correct. panahon pa na sa una Robin Padilla bila kadaghan chicks yang na kuan pero Jan Estrada. Jan Estrada tapos gwapa na gid be dili po ni pagwapahay og partner no Pahumutay ni. mo bitong giingon nila brad nga Bisay. dapat daw ba ang babae daw or dili musulti nga
grabe dako sa imo dili nga Na na dili day. dapat dili din na mo yung siya nga lahi ra gyud ka bay ana ba lahi ra gyud ka makakamang-kamang gud ko dapat ingana grabe ka dapat ingana Correct. Talo nga gid istorya kay katubang ta sa Shikay na na CCTV rin nagtanaw to mga tag-iya ila sir pero bay grabe naman ka na bang para sa to ba grabe naman yung cheating barag himo ng part sa promo barag May permit teleserye po sa una ginoo ko. Lahi naman teleserye sa una o kabit-kabit na. Oh. Ano man na barag mo gwapa unsa ka kung akong adili anin lang so kung iyang role barag bichi-bichi so gwapo kayo barag mo elevate siguro siya kay ang iyang trabaho ni kay ang iyahamang role sa kuan kay mura mag kanang kabit-kabit man or kuan man so baka Si Maris? si Maris ba basig ang barag bad girl siya so baka maka-elevate niya sa iya ha Ambot lang. Basin, no? Kaya nga naman daw yun siya ni Shine. tarong mo na to babae mo gini sila lalaki ta diri Sure mo, lalaki ba? so far Para ba way anak? sige basig iluod Yiki. oh. Karon na ibaw nimo nga ibuta to tinuod to nga ana si Koan yang giakit si Koan o naunsa man nimo ni increase ba si Murag mo increase. Murag mo increase siya, murag siya mohat. oh si Ang iyang kuan, ang iyang appeal. same sa ko ba pagtanong my God Maris Touch yourself. ang grabe mong mind oh my please ayaw may pa-overthink Maris and to think bay ang naong pag ni Maris bay Ang hell kaayo. o di siya brag bitchy nga Mura ba na ganahan sa lalaki ka ng innocente bitaw yan niya na kuan. yan Na Lawom o galot. pastorya na ko na si Juanito unsa imong reaction diri lang one time lang Juanito isurvey lang Juanito sa imong naibaw-an kung tinuod to ngayang giakit si Kuan ni taas bang level ni Kuan o ni mo Wa pa na man ang question ha. karon sa perspective sa mga babae oh sa pananaw ninyo kay Kuan Maris. Oh, Ano rakal man gid di man na Rusi. Uwagan. wala na lain pa. Katol. So naglagot ka. Naglagot ko. Naglagot ko. Kakusion ko ni mo Maris. Nitagin sa ubos ko siya. Katula, ginoo ko. Palit itong cream. Palit itong oint cream na ulo ko sa imo. Munay ko andya. Sabi ko sa'yo. Munay kailangan niya i-endorse. Si Tirisin, ginoo ko. Allergira ka na. Asa ka nabikil ani pa na ako nakita ang angle karon. Sa ngalan nga si Maris ang iyang previous boyfriend kay usa ka rockstar. Correct. So nagawas yun at unsa kali nang tawag anang kon ka nang say ka nang gas sa babae basta kan minti mag-sex ka nang iyang Kuan na siya. Dinay term na break. Oxytocin. Ha? Okay na kanina ba? Kay mo man gisulti nila nga ang both partners magsigi og sex, brad. Kana nga klase nga gas. Mo nay samot makapabanding ninyo. Oh. Tanawa kami nilinglingway bulag-bulag. Bisag asa mi. Ha? Kay Gladdy Earth. Ikaw murag kapos la ba ka LDR ba? Kapanaw ka sir. LDR kapos kulang. Kabalo ka madara gid na siya og I'll just touch myself. Oxytocin. Oh, ana. Namo na sa di mo na nga mga klase nga gas. Bay balik ta ka Maris. Hormones o gas nga. Kuan? Yes. Sa ngalan Gas nga sa ngalan lugar ka na, tutot. sa ngalan nga Rico Blanco nga medyo older. Sa ngalan nga rockstar, my God. So nigawas na ba ang pagka Correct. So di na siya anan og pabibi. Ako lang ano ha. My God. Pangutan-an ang nakatilog mga rockstar diya. Pangutan-an ang mga nakauyab o mga banda dudes, promise. Hala, O igna kog bakakon mga igala. Banda doon sa ni Sir Juan. Now looking for a rock star. Char lang. Imo, si Juan kay imo ben. My Chemical Romance. Mo bitong ni undang mi sa piaok ban ni Master Poppy kay murag di na ni maayo. Depende Correct. kung kuan ang rockstar kay vocalist. Vocalist. Depende sa posisyon. Why?
Mama! Anad sila mag-touch na lang siya. Naman pa yun, sa baho, gwapo-gyapon. Sa bawat Oy, tingin oo. ay, mayo kay mga mot. Mayo kay mga mot. Pero sa taas, ikan. Mas maayo ang guitarist. Lead guitar. Teng karon. Oh, tama. Pero, pangit kayo. Rockstar ka, pero pianista. Ay, sofra. Kayo. Sofra kayo. Tara. Ang drums mo, grabe, makakamang-kamang. Ay, bug ka na. Who's your daddy? Duda ko lang. Ay! Di ko kabalo. Who's your daddy? Basing madawat ang image sa atong venue karon. Oo. Lami kayo ilang ano diri. So natin sila pa-breakfast na type. Yes. Sarap, no? Hungarian sausage ni siya. Ay, sasama. Yes, naman. Ano mo, sir? Sarap. Insay mo. So kan nakabisita ko Korea, gananag yung kong mga ramen. Sorry, wala may nakabisita Korea. Surplus ra gid mi nakaaging. Korean surplus. Nanuning duwang ano ni silang order. Nag-order ko, tapos siya. Oo. Usa man taon na siya. Social Order. Uy, sarap Wala dali ah. sila dried herring karon. Sayang. JR Borja Corrales. In fairness naman may naman po yung nooy parking area. Medyo limitado lang, no? Medyo ano, alam mo, ang challenging lang yun sa mga cafe. Isang parking lot yun, no? So, Kailangan. kasi siyempre, di ba? Ang imong market ana kay kuan maya gid. Yeah, middle Katong- class. Medyo class gid nga. Kung maka-afford sa mga na. all-in. all in down payment. Nga Sarap. zero down payment. Ano nga yung, pakibasa ta sa mga menu nga na day, in fairness day. Okay. Wala na. Sa drinks nila Butang sila ikuan yung article, ano ba? Article section kuan ni siya. Konsehal. Wala nag-quad ko. From the first reading of Mason. Sinasabi ko sa iyo, kuyawan ang tanan. Kulbaan. Nasa Mason Mocha Latte. Mason Honey and Citron. Kulbaan sa Captain Masayop nag-pronounce karon. Wawan yun ron. Mason Signature Cocoa. So organic na dai. Yes. Signature ah. Sobrang sa pronounce. Yes. Nagbayot pa ta. Sige, ginahanggid mo. Sumoka to siya. Food. Ano yan sa mga food? Sa mga food? Di ba sa na to ang P? Ang kaning pi, ma'am, kanang, yun yan na lang, uy. Ipuso na ako. Dili, basta, pag medyo lisod i-pronounce, medyo mahalo na. Yes. Social. Oh. Yes. Pomegranate. Bayot gid kayo, ma'am. Pomegranate. Depende sa inyo, ha. Kamoy adjust. Kamoy adjust. Oo. Tukan. Merese. Nisa ka sa ilong. Cranberry Madness. Yan. Mixed Berries Spark. Ay, Spark. And Strawberry Latte. Strawberry. Diba? Bayot ikanta na, ma'am. Strawberry. Food. Makalimatunlan mo. Mag-second reading na ta. Mag-second reading na ta. Second reading. Oy, Oo. tudlan ta ka. Mura na siya secretary. Secretary. Strawberry. Strawberry. Secretary. Oo. Strawberry. Oo. Lahi magutag school. Ko bitong. Ay, pagbuot. Asa ka ba school, Dad? Ha? Asa ka ba school? Di ra. China. Char lang. Joke lang po. Sa SSS. Okay. Proceed. Na sila spam. Longanisa. Corned beef. Spicy Hungarian sausage. Yan. Saan sa all-day breakfast? Yes. Okay, na po sila snacks. Egg and cheese sandwich, creamy tuna pasta, dried herring pasta, herring aid. Char lang. Herring, Naay herring karon. Spicy Korean ramyun with cheese. Ayan. Sarap. Nasa lang bago nga drink. I think mo Unleaded. Diesel man siguro. Nara. Yeah, for holidays. Yeah, holidays drink nila ang s'mores latte and the nutcracker. Her oh. Muna ganana mo ka ng nutcracker.
Oh, tigbuak mamig mga nuts. Oo. Oh my God. Pag-order na ba yun? Uy, lami ano ha? Tapos all day. So pwede rin mag-break. O sa oras na rin mag-open ba? Sa karamang. 10. 10. Mamahal tag 10? Brunch. Brunch pwede ra. Yummy. In fairness, lami ilang kuan. Cheesy, ano saan Creamy. Creamy Tuna. Creamy tuna. Yeah. Pasta. Oy, nami right na musultig lami ba or dili ha? Kay bayad mi. Bayad mi. Namayad mi aning among gi-order dili ni ingon nga kuan ha. Basi mi lamo nga mo na kay gibayaran mo. Wala dala. Honest yun ni nga review ni. In fairness lami. Gibadlong pa ko nila ganina kay nga lain daw kayo tan-aon nga naay pagkaon nga breakfast sa lamisa nato nga cafe man. Nga nag-order Dintahoson. Mga lutsin mong tanan. Mga lutsin mong tanan. So, balit ta sa cheating. Grabe na gining cheating ba? Kay ato ning sabayan kay mo man gining kay tabo ron mga igala. Lagi. So labi na. Pili na ko ninggara ang mga lalaki karon. Oy, easy. Tanong nga naman tinanawan mo sa mo. Correct. Dito ka matubang kasam. Nganong saan mo mga matubang Excuse ana? me. Kay Excuse murag, me. matod ba ninyo nga ni-boost ang ilang kuan? Oh. Ni-boost ang mga angay ni-boost? Oo. Dili ba si Maris ang nagkuan pod? Oh, nigara pod ang mga babae karon. But ani to be honest ba? Kisa man sa dili matintal sa ana bay. You guys are actors and actresses and you guys are good looking. Tapos na mo'y eksena. Di ba? I mean, kung ikaw lagi na kay uyab ron nga artista, dapat makabahan na yun ka. Or part na yun na nga, it's either, wala. Di ba? Daghan po yung mga Miss Universe nga na boyfriend katong pagkatungkuan pa, katong pagdaog na. Nila. Correct. Pagdaog na, Correct. Na wala na. Pulihan. Pero kuan man gud ni bay, ang mindset man gud sa tao ana. Musugot lugar si Maris nga gwapa gud siya. Dagan ka crush sa iya, dagan lalaki dia. Pero okay ra sa iya may mong kabit. Lagi. True. Dili man nagbulag man sila una. Nagbulag sila ni. Nagbulag sila ni Justify. una. Justify. Dili. Pero na may uyab si Jennings Jennings. una. Yeah, actually, kay, sa conversation ba ni Ana, ba siya nga, kumusta naman sige? Kumusta pa? Kumusta ba niya? The nerve! Sige. Pero well, siguro ba, mo lagi ni, at the end of the day, kasi klase ang rason nga nung makipagrelasyon ka. Posible ang iyang rason is tambal lang sakit sa puson. Di ba? I mean, ako karon kay imagine ako, mag-advise ko sa akong mga daughters. Naman na eldest and the youngest. Mayon gyud ko nga, kung musulod kag relasyon, unsa may mong purpose? Kung gusto kag tinud-anay, or kanang gusto ka kanang burag pang long term, then amiguha, ila-ilahang pamilya, ipaila sa ila sa kuha, kay panitan akong lapalapa. Ana. Pero naman pag-iban purpose good nga, for trophy lang. Nga gusto, sikat lang kay ko, kay akong boyfriend, kay ito varsity, sikat. Nothing against with the varsity, pero mugin na sila bay, kon-kon. Or sikat ka kay ang imong boyfriend, ang vocalista sa usa ka banda. Tapaguman sa gig, dagay chicks magpa-picture, pero at the end of the day, ikaw ang kwaon, holding hands, paglakaw. Galang kay, oh my God, ako ang girlfriend. Kasi klase mo ng purpose ba eh. So, ampun lang ang hatabo. Naunsa ni pagkaunsaan ni si Maris, basin pag uban-uban nila, Pili na ko na. nabitingon nga smoke and fuck. So, sobra na ba, sa man action na ba tagkabalaka? Sa artista lang ba ni? Or halos tanan ron silang generation, baka ano na ba? Murag muna na ang normal sa ila, makabahan ta. Ako think lang ko nga in fairness lang lugar no para fair lang pud sa tanan. Posible man gud nga dala na siya kamulo na man kaon say kuan anang artista kabulo na ba di ba nagstorya man ta. Mao galing wa ko ni dawat sa offer sa Viva Max. Di ba? So, naibilar-bilar, na-stress ang life, na wala layo sa family, so kanira ang imong grupo nga tao niya, kani nga tao user pag niya yung tanaw ani kay gusto lang ni kwarta nga kuan. So, kailangan nila i-release ang kuan or mga mabalance nila ba ang ilang work life. So, murag ingana may tabo ba Dili ba ko proud? Dili ba ko proud ani yung siga kay tabo sa mga lalaki ron. Pero mo lagi the nature of the work.
Yeah. Balik na sa tanin, nataping na ba nato ni? Unsay, di ba nataping na nato unsay kasagaran mga trabaho nga medyo grabe ka prone sa mga ingani? Di ba number 1 na to ang call center? Kay matagabi dugan mo. Tapos makita mo sa pantry. Pantry. Pag man sa pantry, ang ipakita yung panty. Di ba? Or Nice staff house pa yun. unsa ganang inyong panbi ka ng pahuwayanan bi? Staff room. Lounge. Oh. Bisag to dinner na pero lounge lang gyapon. Oh. Spell lounge. Sige, Lounge. spell ang lounge. Oh. Basta kay dila naman sila magkuan. Nana si bangko. Oh, sige, tangan ka na mag-tape. L ang sugod. L. Lounge. Excuse me. Longi. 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 Baydayan na ba sa lounge? Yes. Tulog-tulog. Correct. Sleep. Correct. Hulam-hulam sa jacket. Yan. Oh, Yeah, binagay okay. niya. Correct. Tapos, Salik-salik share sa powder. AirPods. Oh. Magsandal-sandal. Sandal. Diba? Diya na. Munang wagi, munang gipaundang ako silingling sa call center. Undang na. Di na pwede. Di ba undang nimo? Kay ang imo una-una basin mabalusan ka. Advance mag-isip galing. Mabitong advance mag-isip ko sa akong mga anak. Oh. Kabalo si daddy ano yun. Agad nag-char-charian ang inyong friend naman ni daddy. Kung ano naman overnight naman ni wala may tabo. Ay, hey. Ako pa yung gignan. Ako pa. Siya pa, nag-round trip na siya. Ikalima na. How did you learn, Daddy? Nagmasteral na ko ana. Ikalima na siya nag-round trip. Pero may nalanday po no kay at least na divine intervention ng Ginoo early. Ginulit na si Ginoo. Para malinis ang name. Pero dili ba na mo ingon dahil nga, mong ganing mo experience, may para maka-learn, may para ni mo gani. Tinod na bay? Bawa saan mo para sa bata bang, ayaw na hawiri lang yung kurinti. Makurintihan ka. Pero ang bata bay, di yun na siya bay, muhawid yun siya kay siya mismo makapil Curious. sa kurinti. Sige, Aya siya mo atras. So saan lugar na ko niya kung mga babaeng anak? Ako lugar ignon nga. O sige ha, kausa lang ha. I-try lang yung kausa. Kawa na dayon ha. Imukon siguro kanang if mo ni mo buhaton mo ni possible nga mga mahitabo. So ingana ba dili kay ayaw mo dili ingana ana so ipasabot gyud nganong dili ingani. Gikan sa ingana nga upbringing. Dili ingani. Di wa gid siya ni kuan. Until 30 pila to? So wagi mo na premarital sex. Wala. Wala. I can feel nga kuan. I can feel. Sabi mo siya. Gana mo. Na-confirm. Gimulsuhan man daw niya. Gimulsuhan. Ano ba? So mga 30 na. Grabe na nga effort. I'm sure na yung mga kuan na temptations. A for effort. Daghan is tanawa. temptations. Daghan So wala temptation. yun. Sige sino mag-push it. No please ayaw. Ambi akong panty balik. Ambi please ayaw. Di ba ko sa una sa Bernie B Talks ako naingon nga mahadlok ko maburusan kay akong family, aning anak tapos dili ko ganahan sa mga ay namang ko yung mga tao nga gi mirror ba panaminan sa mga nag-una-una mao ni successful sila pero daghan sila giagian. Og dili ko gusto mo agi ato. So nakita nimo. Oh, daghan yung mga ako ning itapukon tanan mo. Di agi sa mga para. I-example nimo. PowerPoint presentation. PowerPoint mo ni siya, di ba? Gwapa, okay. Then Tanawa tanan na siya karon. Tanawa, unsa siya karon tanawa, di ba? Yagit na. Nana siya karon sa daplin sa dala. Gidaot baba. Para lang sa iyang anak magidaot ang tao. Akong youngest is mag-grade 7. Padulo na high school, di ba? Kabalo na mo, medyo early yung puberty, di ba? So every time nga nanay time ka nang ihatod lang ako sa kamido ha. Nano ko yung mga sugod-sugod na mga explanation ba yun? Tapos lately, nasa favorite song sa Moana katong Beyond. Gwapo nga song, it's really nice. Ako siyang gidiskussan nga. Kabalo ka, nice ng song nga imong gipaminaw. Shit, English man dahil ba? Pero ako siya ginawa, muna na siya nga, you have to dream big. Sometimes, ginapush ka na mo ni daddy, nga dapat na pag-beyond, nga. Ayaw pag-kontento sa diha lang. Tapos nagunan ako, saan ako ni for example, ayaw kayo pag kanang mag-dream lang kag multicab. Kaya ang ending, motor, agad mo pa doon. So, dream for the katong yung mga bus. At least kung di mo maabot ang bus, minibus. Wagi klaro ang daddy pa. Pero
Muya ko nang gasugod-sugod ng istorya. Na kay nalimtan o pahimang no. Unsay Ingon nalimtan? ka dapat nga. Okay lang beyond, pero pag nami istorya nga dili pwede, I don't go beyond. Ingnon nimo. Pwede sa... Pag bad gani, don't go beyond sa limit. Lahi pa na akong conversation with my eldest na po nga daughter. Minsan ko nga, kumusta mga uban-uban? Mga college ba? Sa mga laki-laki. Wala man ka ng friends lang. Uy, ay kumpiyansa ng mga friends. Huwag kakabalo sa mga signal sana. Abi lang nila nga friend ang imong tumong. So tungod kay friend, invite ka, muuban ka. Sa mga lalaki nga perspective, kung ikaw babae muuban ka, nanagin na sila yung una-una nga medyo, murag medyo dali rani. Murag, or medyo basin na ana. Dili pwede nga mo yun lang ka nga, wala, friends lang mo na. Dili yun. Trust me. Trust me. Pag may alak, may balak. Oh, yan. So may akong for example, mang-invite og mga, uy, shot. O kanag yung shot, bay. Kanag yun. Lahi ang na-shot. Tanawa, nakabalo na siya. Wala pa lang ko nagsulti. Wala ko nag-expect ato si Materni. You know, I have high respect for you. My God. Di ba imagine niyo ba? Brad, mo ginang ko permintikuan sa una. I don't know lugar kung nagkuan na baron. Siguro ang mga social, kay siguro mas sa mahalon lang nga bar. Mas mahalon lang ang mga whiskey. But para na ako ba, just the same. Ang barato lang, kay dito lang gid sila sa mga baraton ilino nga bar. Pero the same good ba? If makita ta ka, shot ni uban ka sa kuha, wala na kamulot tag shot, gahunahon ako, gatanaw na ko sa inyo karon, nagbra na mo karon og nagpanty. Burag easy na ni. Ana na. Kay para munang pinitang gingon nga ayo kayo palabi, basi abi nimo og okay ra ni, normal ra ni. Yeko are, pero my God. Nanguban ra ba kay Trust me. just for fun, pag ana dayon kay gibidyoan na ay blackmail dayon. Kung dili ko nimo ipakuan, ako nang ikuan sa tong classmates. Uy, daghan mga untold stories sa mga private schools. Wala lang nakuan. Kaya di lang sila gusto maulawan ng family. Daghan may bisag mga messenger, mga PM. Nya, uyab-uyab, nag-send og kanang mga nude na. Dili ko ingon nga underwear lang. Or even bisag underwear na lang sa tang level. Tapos, gipakita sa barkada. Baya kong uyaban ni. Nawa kabalo nga ang barkada nakuha, gi-airdrop, dali ra kay gi-send sa tanan. Gi-share it. Oo, tanay uban brad, walay mabuhat ang parents naulawan ng anak-anak pero tungod kay medyo na sila sa level man nga medyo bunatog private school man. So gipahilom na lang para di kayo maulawan ng pamilya pero grabe ang gi-exist ana sa mga private schools. Kasagara pa yun viral kay kanang mga students pa yun ba luoy. It's very alarming. Sometimes ato madunggan lang sa mga balita nga nay suicide kay tungod lang kay na sa public, borang dagay nakabalo. Daghan gyapon ga kay tabo sa private karon pero dili lang na ginapagawas. Gibuhat ang uban parents. Ilang gi-contact ang classmate na sila murag spy. Ang naitabo si father og si classmate mo nag-textmate. Talaga, nay mga ingana. Mga ingana. See? Pero tungod lagi kay private man, dili gusto og kuan. So nay mga ingana nga mga secrets nga kay tabo. Ako aware ko an makita ko ana bay. Ta even mga ga-suicide na gipahilom lang gyud na mga ingana. So, mula gini may ngani nga mga type ng mga topic na usahay kita kay labi na kung nasa mga middle class nga busy sa trabaho, busy sa mga businesses and all. At the end of the day, tanawa sabihan ninyo ang inyong relasyon with your families. O sa pa ba, okay pa ba ni? Itong mga kuan. And I don't know, di lang sa talagi mag-judge ani balik sa tani Maris Racal. Ngano na yung ana siya? Muna din akong next ba? O siya yung hugot ani? I mean, ayaw kalimti si Jam kay Jam. Sekreto ba ang tato dapat? Bitaw na host ba na ako na sonas pa mo special si Jam. Alay na Jam. Sorry. Alay na Jam. Jam ni katong kuan. Katong ex yun. Ex ni kuan Jennings. Tama. So, sekreto tanan pero di niya kaya ang tanan nga gitago lang sa iyang family ngin sa ilang problema sa kuan. Pero karon murag di niya makaya, di ba? Na pagawas. Ang iyang statement adto kay kanang niabot mo sa point nga murag siya na ang gina-attack. True. Siya manuntana ang nag-support, siya ang nag-gamot biktima. nga makip ni. Siya ang victim sa cheating. Ang problema pagkita ni Brad, I'm sure gina sa artista sa prehistorya, kanina yung mga fans ba ang biran pagkita ni kanina pag yung, I'm sure, ang kanina yung original nga uyab kay mo din mo ingon din nga kuan sa kanisya kay ana-ana ikaw nandaot lang ka sa nabi nga na bad. Di ba? Tapos ang karon akong gikulbaan sa bad unsa kumusta ang acceptance karon sa family
Yeah. Ikaw ang ni Jam. Di ba nga, kumusta naman kapag wala sa ABS? Anong yan? Sorry. Safe na Jam. But seriously, kanang yan na ba? For example, kita, natay relatives na yung ana, na-involved sa mga yung ana. Kung saan ito pag-accept? Ato ba silang basulon? I'm sure sa una ba, yung mga 90s siguro sa itong mga panahon una, grabe ba kita mo kuan ba? Mau na kay kuan man ko. Mau na kay kita. Feeling na ako karon ba? Dili na maong approach ba? Dili na, tapos ka nang widely accepted naman ng kanang mag-live-in. Yeah. Tama. Tanan mga idol nga vloggers nga live-in na. Okay ra gyud ay. So, hopefully tana pod just in case lang may tabo na sa to simba ko lang. Or nalamoy kaila nga ingana bitaw. Sometimes we have to accept or paminawa sila. Just listen to them, open-minded about it. Kay bay matay. Hindi na ko may imagine. Sila unaw na lagi so si Jam on sa iyang hugot. Kanipod si ko anong nasulod sa ingana. Anong dali ra siya ni bigay. Anong naingana si Lisaw Kabalo. Sa iyang success, sa iyang kagwapa. Always. I'm sure makita siya single earth nga mas gwapo nga dili siya ikaduha. Yeah, pero usay dali ra mag kayo mag-judge dali kay pila ra ka seconds, 2 seconds, 3 seconds maka-judge na ka pero kung imong buto naon tan-awa kayo ng mga Disney nga mga movies karon, di ba? Usay ang mga antagonist na ang gihatagan og stories. Because para ma-feel na to nga nada siya hugot, nada siya dahilan nga nung nahimo siyang big bad wolf o dito. Ano sa to katong queen kitsa kitong kan? Maleficent. Maleficent oil. I-correct po ko da. Maleficent oil. Halang ba? Ay, Maleficent oil. Sorry. So, yun lang. And hopefully, Maris, kung naminaw ka karon. Stop touching yourself. Suma ka, Drew, mas may na lang na, Drew, kay ako gatusag ko sa loving yourself first. So, you love yourself first. Dili, gato po ko nga, if you know that, then you don't need a male. Touch the right self. At least na lang right po. Part, Medyo bad good siya. Grabe good siya ka bad good. Pero pag ingana, at least na lang dili ka mula gito na nakaguba, nakag-relationship. May na lang na kaysa dagan lalaki ang tawagan. Lagi, pero mo magid atong ginaingon sa tanan to mga sala. May na lang ni kaysa ka drugs. Kaysa drugs, mo galing. Tapos tana mag-background music siya. All by myself. Wala mo kabalo, embrace lang sa siyang self. Kamu bitaw. Embrace. Kaya naman siya nga, I miss your hug, something like that. So I'll touch myself na lang. Ha? Para sa mga dirty minded. Sus, kanig yung mga lalaki. Correct. Sala gid nato tanan. Apa lang si naiusa diri nga dugen na way love life, I'm sure. I always touch myself. Tanawa si. Ano man kaysa mga hugawan. Kaysa dito na po siya magpalit siya sapatos, scooter, cellphone. Di ba? Mura. iPhone 16. Touch yourself na lang. Palitan ni mo, di po ni mo matouch. Char lang. Wow. Happy kayo, ha? Happy. Mason Alessa. Thank you, Cafe. Thank you very much sa kuan. Nasila diri sa Jer Borja Corrales na diri sa corner and sarap. Yeah. Thank you to Eliza for, giving this vibe for making this place exclusive for the Bitok Podcast team. Yes. Thank you. Thank you very much. Ang classmate na siya sa college and law school. Oh. Si Eliza. Ang iyang husband. Ang iyang husband? Iyang husband, kauban ako sa hot meal. Wow! Mga hot. Sila mong junior. That was hot. That was so hot. That was so hot, Neil. Shout out ko niya kang Erickson Mikyabas. Son, okay ha? Okay, anong waka nang imbitar na ako naman kay kon kagwa nga pa. Mga to, thank you very much. Yummy kayo. Tangang salamat katong na-miss ninyo ng mga episode. Follow lang mo at mo sa Spotify, pakita ninyo yung Bitok Podcast. Okay? Tingnan mo tanan. I love you all. Bye. Bye.